Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mang hingala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, pizza 26 na kini sa bulan sa Abril tuig 2024 o padayon kita sa ato ang mga pagtimbaya mga higala og may mudto na kanatong tanan. Of course, timbayaon pud nato ang atong talahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, mayong mudto bishop, ang ato apong mga kaparian, of course si Father Rama Ata, ang atong station manager sa DYWC Radyo Bandilio, ug usab si Brad Elmer Lugatiman, ang atong manager usab sa Happy FM dito sa Basahay. Ngunyan no? O nga ato po nga timbayaon, of course, ang tanan nato mga kaparian. Labi na na sa Sikihor, no? Monsignor Larry Katubig, o ingon usab si Monsignor Ramon Duran, ang atong mga igsuong par. O po sa akong classmate may gala, no? Si Father Obing Masyon, ang kura paruho karon din na sa Larena. O ingon usab ang tanan gyud nga mga kaparian karon din na. Kumusta naman mga brothers? O ingon usab atong timbayaon usab og maingudto ang ato ang mga episcopal vicars, no, si Monsignor Marino Ibo o si Monsignor Albert Erasmo Bohol. Kumusta, no? Nahala, no, padayon ta mga higala, ari kita sa atong ginagmang jolo joke. Pero nag-istorya kini si Busting o si Putoy. Koy, ang imong lolo ba bombero man day sa una? O maulagi, bumbiro sa una si lolo nako. Dugay-dugay ganoon niyang serbisyo isip ko sa kabombero. Pero karon problema may kayo ting. Nga naman. Yung pastilan, huwag yung mawala sa iyang ang iyang pagkabombero. Makakita ganing kalayo, pastilan. Makakita ganing kalayo, mangita na yung baldi, buuan na yun. Munang problema may ugmatos kusina niya, matimpong tinglungag. Hasta nang amo ang linuto, buag tubig, kaya abi niya sunog na. Ay maumpa, luuya na yung lolo ni mo, no? Mao man pod may na problema man pod may sa kuan. Kanang akong lolo nga bombero, akin dili bombero, kanang barbero. Ano man? Kaya makakita gani og mga lalaki nga mangitag buhok, mga tagas og buhok. Mangita man dayo gunting kay iyang alutan. Mao ganing problema may kay mo nang magdaladala ra bagud gunting usahay. Ba? Oo niya makakita lalaking tagas og buhok, iyang mga alutan. Ginoo ko, pero sige lang, inana ganda ni matigulang na ta, no? Mamalik sa atong panumduman ba? Joke ba yun? Joke na dugay ito na may lain. Okay, no? Padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. No? Ari kita manghigala sa atong saint of the day. Of course, ang atong saint of the day karon mao si San Kilito, no? Si San Kilito mao kini ang ikatulo nga Santo Papa, no? Kaya ang una gyud nga Santo Papa si Kuan man, San Pedro, dayong sunod si San Lino, dayong sunod si San Kilito. Aboy no kuan kini siya. So estudyante kini siya, tinudaan kini siya ni San Pedro, kini si San Kilito. So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong santo sa Katolikong Simbahan, usa sa mga nahimong Santo Papa sa Katolikong Simbahan nga mao si San Kilito. Okay. Nahada no, padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon ug ari na kita manghigala sa ato ang catechism. Okay, ang pangutana, question. Pangutana. Padar, kana bang tao nga naghikog, dili na ba na sila kinahanglang isunod og simbahan? Ang patayng lawas nila kay naghikog man, dako man kay nang sala. Abi no, dunay panahon kaniadto nga dili na pasudlon sa simbahan ang patayng lawas o sa katawo nga naghikog tungod lagi sa kadakong sala sa Dios ang iyang gihimo. Ana no? So may nahitabo na sa una, no, nga dili ra pasudlon. Pero karon sa Diocese de Dumaguete, I don't know kung sa lain nga kanang diocese. Diri sa Diocese of Dumaguete, amo na nang giwala, amo gikuan na, gidebatihan gid namo sa una. Doon na gyud may kuan ana, plenary assembly ana nga nag hisgot kabahin ni ana.
No, matud pa kami kita diri sa Diocese of Dumaguete pasudlon ra gyud gihapon na magsimbahan gani misahan gyud gihapon tungod sa daghan kayo mga rason no. Kay usahay man gud kining maghikog no naa man gud na siya sa usahay sa ug sa tinagalog pa na matinding depresyon. Ayan. Matinding depresyon kung sa ato pa na grabe nga depresyon ba kana bitang mura og dunay kausaban sa iyahang panguna-una tungod lagi sa tumang kaguol o kabalaka o sa bayahang nakapadepress niya. So muna nga dili gyud nato siya mahukman nga sadaan diha-diha. So muna nga sa ato ang kuan sa ato nga diocese sa Dumaguete ato ra gyud gihapon misahan daghan na kay misahan diri sa ayungon ana. Unya sa kuan pod sa kana bitong basihan nga mahimong mortal sin ang usa ka sala sa usa ka tawo kung aduna siya full knowledge nga sala ang iyang gihimo nya iya pagyud gihapon gihimo. Ikaduha full consent nga sa ato pa wala na gyud siya lipod-lipod pa buhaton na gyud niya. Ug ang ikatulo kining full will. Kana bitaw bang intention gyud niya. Diha dapit ang problema sa tawo magikog kay kun naa siya sa depression wala man gud siya sa eksaktong 100% sa maayong pangunahuna. So muna nga kita sa Diocese of Dumaguete ato lang yung gitagaan pong lugway. Kaya nga naman sa Lucas Kapitulo 23 versikulo 24 doon na baya giingon si Kristo nga abahan ko pasaylua sila kay wala siya masayon sa ilang gibuhat. Sa ato pa wala na bitaw sa maayong pangunahuna ang usa ka tawo tungod sa grabe nga depression mauna nga nagikog siya. So munang gitagaan og lamayng lugway sa ato ang diocese ang maong balaod muna nga sa atong diocese gikuan pag yun kanang gitawag na to gitagaan ang gihapon chance nga batagaan og Christian burial ang usa ka tawo nga nakikog ingon niya labi no padayon lang gyud kita sa ato ang ingon ni ana pero ato siguro pong tun-an kung unsa po yung mga hinungdan usahay ug unsay mga baayong buhaton aron nga dili kita makasinati ni ining grabing depresyon nga mo'y mo hinungdan sa pagkikog. Ganyan no? So doon na tayo gi-research po nga mga gitawag na to tips to overcome or to avoid depression. Number one is maayo ko no, alang ka na to nga mag-exercise kita kaayo. Kay a sound mind in a sound body. Muna siya gipanulti sa mga medical doctors a sound mind in a sound body nga sa ato pa kung ang imong lawas kondisyon kaayo kondisyon po ng imong hunahuna. So kalagmitan gyud sa medyo madauton nga lawas ang ato apong hunahuna maapektuhan na ng mental health nato ba affected. So muna nga we should exercise regularly. Unya we should build strong relationships no kana bitaw maayo tag relasyon sa usag-usa kay at least kung aduna kay mga gikasuban, doon na kay gikasukan, doon na kay gikahiugsan, doon na kay gikabalakan, doon na kay kasultihan nga makasalig yung ka strong relation. Mo mga pamaagi nga matud pa ma-release ang imong mga stress o mga tensions ug maoy makapaagi nga ma-overcome nimo ang depression. And number 2, minimize your daily choices. Ang sunod na reduce stress. I-reduce nato ato mga stress ba kana bitaw muna nga in order nga ma-reduce ang stress you should get plenty of sleep. Kiusa man gyud na sa makapawala sa stress kini gitawag nato plenty of sleep. And sunod ni ana nga maka-reduce og stress kining pagkaon. Eat well, no? So sunod atong karon exercise regularly kanang build strong relationships unya reduce your stress. Unya usa sa mga pamaagi nga maka-reduce ang imong stress mao gyud kining eksakto gyud nga pahuway sa katulugon. Number 2, ganang maayo ka og relasyon sa usa maintain good company no kanang maayo ka ang imong mga kauban nga makapaminaw gyud nimo. And number 3, eat well. Kaon gyud kay usa daan sa makapareduce og stress kining pagkaon. No, unya maintain gyud nimo ang healthy weight. I-maintain gyud nimo ba dili ka magpasagad og paniwang, di po ka magpasagad og patambok. Kana bitong healthy weight ra gyud ba. And sunod, reduce alcohol and drug use, no?
kana yung ayo pasulabi pog sig inom kana kas kagulanan masig kag inom o baga mo gamit na jud kas ginadiling droga delikado makahikog jud ka na madugay. And the last is avoid known triggers. Kana bitong mga triggers ba nga makapampukaw sa imuhang mga gibati din ha. So mas maayo nga imo nang likayan. Ingon niya na, no? So wala, no? So again, ang atong baliko na nga sa ato ang Katolikong Simbahan diri sa Dumaguete, sa atong diocese, doon na tayo ang gitawag na to og guidelines diri nga bisan ang mga daghikog pwede na itong pasulong og simbahan, atong misahan. Nya ikaduha, ang atong rason ni ana tungod lagi kay naaman siya sa grabe nga depresyon mo nang nahitabo na. Kay matud palagi ni Kristo sa Lucas Kapitulo 28, 24, versikulo 24, abahan ko, pasayloa sila, kaya wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sa tupa, kung doon ay gamayng problema, wala dyo kay full knowledge, wala po kay full consent, wala po kay full will sa imong gihimo, medyo gaan-gaan, murag ang gravity sa imong sala, dili kayo bugat. Kunya ikaduha, o dili ka nga, at tagaan, nagyod gihapon ka o ka funeral, ka ng Christian burial. And the third is, ato nang gisgutan kanina, unsay mga pamaagi, aron nga medyo ma-avoid nato kining depression, no, nga mo resulta sa suicide, no. Number 1 is exercise regularly, and number 2, build strong relationships, and ang sunod is reduce your stress. Unya usa sa makapareduce sa stress sa daghan sa itong kinabuhi mao gyud kining katulugo, no, mangita jud kag paagi nga makatulog ka. Unya i-maintain nimo ang good company, do na kay mga kauban nga kasumbungan gyud nimo. Unya mukaon gyud kag maayo, imo yung ang kining kaon makapawala gini sa stress. And number 3, i-maintain gyud nimo ang imong healthy weight, dili ningwang kaayo, di pud tambo kaayo. And then maglikay gyud ka niining gitawag na too much alcohol and drug use. And the last is avoid known triggers. Kung unsay makapatrigger sa imuhang depression, imo ginang likayan. O, klaro? Bino, din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin na usab kaninyo ang Dios, ug manalangin kaninyo ang Dios ug kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.